kay kedua baca ron liga baca ron mo karon ni pads luloy. Kisa na pads luloy? Ay, katugong di. Kabit ni. Ay, doon mo din nila karon. Ano ba siya? Uy, Maringlita, punta na po ka diri? Oo, maring nagda kay nakasikuan si Pads Lulu. Ay, si Pads Luli. Oo, idol ka na siya. Uy, maring nagda. Asa to sila maring kita maring lilit maring Florita. Ay, dito naman totoo sila gibidyaan. Kaya nakita mo gud ka na diri amo na ahat pag-ani. Ah, mao. Asa man mo mangin kudapit? Dila ara siguro. Tama nga to ta atong hanapon sila. Sila tuyo. Ay, para sila. Sa maring lita gali. Nag-usa ka siya din. Ipat sa rin ni. Maringlita! Yes, Mari. Maring tan ako dai. Oo, okay. Na idol dito na maring Lulu. Kani nag-text lang. At sa akin nga nag-text. Una-una ay sa kunyong uli kay. Kanya naman. King para sa partner na. Masadyo ko kay Mas. Daday kay partner. Ayaw pagkapoy ha. Una-una na. Sige Maring. Sige Maring. Uy, Maring. Dako na kabagkuhan. Kaya sa palagi mong ipon Maring. Aw, na Maring. Wala. Hoy mga Maring. Sultihan ta mo. Mao na ingon ani ni. Di ba? Alumni dito sa San Pedro. Disco. Oh, nag-disco ni. Ano mang disco sa? Gusto mo siya Maring? Guys, si paring Lolo gihagad ini. Mao nabaog sila. Wa absent. Siguro? Na basin. Naiskuran. Hamra isa karon Maring. Tuyog. Baog. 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 Maring. Oh, baog. Pablo kay Bano. Kisa man imong Pads Luli kay imong gingon si? Ay Maring. Ang kuan good ba na ni Maring sabit. Maring sabi. Mo gani ka to sa boot. Mas ito lagi ito. Naadi siya na relasyon. Ginaan na sa mulikod. Maring Floy. Aw, una man ay munggi. Sinyas-sinyas gila. Hindi Maring. Ay, wala. Wag gana ang duwa ni Maring Luloy. Maring ginuot ko kagana siya mo duwa. Next time pa Maring, itragado ko sa inyong mga istorya. Ay sa tampuhay, tapos ikaw, Paring Luloy, uno mga jud. Ang ako kasabit si Kahay Maring, ang duwa kasud kay ni Maring Luloy kagana siya mo pa. Nay, kadud pa, Maring. Nay, ako gano'y nabilip sa ila, Maring. Nga, nay, grabe kadud ka, favorite ni sa musyo sa ila. 3 points na requirement. Ay na, mga Maring. Waga doon siguro mo ka pansin sa mga the moves ni Paring Luloy. Maring, nay, anak ko doon ni sa Maring. Anak ni sa Maring. Siko ang kalaban, Maring. Tapos pagkanan nita, dak-dak, Maring. Nagkinuntol-untol ka doon bula, Maring. Nay, mobilib ka doon ko, untol day ka doon ng bula, no? Tapos pag-anak na po ni sa Maring, pag-anak na po ni sa Maring. Waya na po, knock-out na po ng kalaban, Maring. Pero, nay, pag-anak ka doon ni sa Maring. Pag-shot ka doon ni sa, shot ka doon ni sa, shot ka doon ni sa Maring. Na, shot, deliver, shot, deliver, shot, deliver. Perfect! Na, 3 points ka doon. Pwede magpa-shot sa Iza Maring? Ay, oo! Pwede kayo. Basta si Paring Luloy, liyamado. Ay, maudi ay. Kaya ganahan tayo sa mo, support kay Paring Luloy. Pero sa isang bana, wala siya ni support. Pinili na yun lang puho. Ay, maudi ay. Abdi siguro si Paring Luloy mo dribon. Abdi pag gusto mo siya to 3 points. Sigurado pa, Chud. Amo na izagyaan ni. Uy, time pass up, Maring Floy. Murag, libak naman siguro ni. Ay, Maring mo yaman, Maring. Isgot rami nga. Maugat sa di abti kung sa Paring Luloy. Kasi di ay mo. Mo siya o mo dribon. Naku, Maring. 3 points din. Lagi na si Nay, Paring kadun, Luloy. Maring. Satisfied ka doon, tumukuhan ka na ako sa basketball. Uy, Maring, itawag na to sa Simbana. Oh, tawag na doon.
Dahil sa, hala, sige Maring, kay mga to na kuno kami. Sige Maring. Oh, sige Maring. Maring. Bye-bye, Marie. Bye Maring.